Mangigso na tong sawa ng sugilano ni An Minyo, usa ka anak. Taga Calamba, Misamis Occidental. Mayng hapon, Calamba, Misamis Occidental. Inyong madungog ang akong broadcast diha, gikan na sa Cagayan de Oro City. Kay ang Cagayan de Oro City, Misamis Oriental man na. Mutabok kag taas nga daan, parong sa bukid nun, imong maagian kining Calamba, Misamis Occidental. Klaro kaayo ang akong signal diha. Kay inyo mang madungog ang akong broadcast diha sa Cagayan de Oro City. Ang amo yung flagship station sa Cagayan de Oro City. Mayng hapon. Ang St. Paul College Bulacau, St. Paul College Mandawi, St. Paul College Iframo, Cebu City, mopahigayon sa mga kursong nursing, nursing aid, practical nursing, midwifery, complete education courses, complete computer courses, complete high school, elementary, kindergarten ug nursery. Ang tuition affordable kaayo. St. Paul College dedicated to work-oriented education. Ang tuli sa Family Clinic Bulacau, Family Clinic Ramos Magandungan, Marsolahos Unyo, pagdala og 200. Attention Metro Cebu North and South, ang St. Paul College sa Ramos mubukas sa high school department karong Hunyo 2010. Entrance 500, binuwan nga tuition 600 pesos kada buwan. Tawag sa dugang kasayuran. O karon doon na kay close nga amiga nga si Gigi. Kini si Gigi karon 25 years old. Doon na siya kalib-in ug nanganak siya usa. Kini si Gigi bati og mga ginikanan. Ang amahan pertigyong makadapat niya. Ug ang inahan pertigyong makakasaba niya. Ang amahan ug ang inahan ni Gigi pulos pating, pulos isog, pulos gaan og kamot. Mahiagom gyud in taon si Gigi sa pagtamparo sa iyang amahan ug sa pagpunay kasaba sa iyang inahan. Ang nakalabad kay kining kalib-in ni Gigi adto dapig sa iyang mga ginikanan ug mutabang pagyud pagkulata ni Gigi. Sa ato papila man day katawo magpasipahan ni Gigi, iyang amahan mangulatan ni Gigi. Iyang inahan mga saba niya. Ug kining iyang kalib-in mo dapig sa iyang ginikanan ug mukulata sab niya. Perting paita ning iyang kahimtang. Karon si Gigi buot makigbuwag sa iyang boyfriend, apan ang iyang boyfriend di mosugot nga dalhon ni Gigi ang iyang anak. Usa kay gayon ang amahan ni Gigi gihapak si Gigi og martilyo diha dapit sa iyang dungan-dungan. Unsa kay sa ni Gigi nga gibunalan man siyang amahan og martilyo dapit sa dungan-dungan. Human ni ani magpunay nagreklamo si Gigi sa tumang labad sa iyang ug lipong. Labad og lipong. Kini si Gigi sa daga pa dunay trabaho. Ug ang iyang tinigom nga kwarta sa iyang sweldo, iyang gibuhat og gamay nga sari-sari store sud sa balay nila. Karon kay giangko naman ning tindahan sa iyang inahan kay matud sa iyang inahan nga dalaga pa si Gigi gibuhat kining tindahan. Karon nga daan na siya bana-bana, wa na siya labot sa tindahan. Kini ang problema ni Gigi. Ang una dyong problema, ang iyang ginikanan mudagmal niya. Ang iyang boyfriend mudagmal niya. Buot na siyang mulayas og dalhon ang iyang anak pero pugngan siya sa iyang boyfriend. Ang iyang tindahan iya untang ibaligya aron maoy iyang igugol sa iyang palayo sa ilang balay. Ang iyang inandi musugot kay kana kunong tindahan bisan og kang Gigi nga sweldo ang gitukod niya na wala na kunoy labot si Gigi karon nga duna na siya ay kalib-in. Kini ang sugilano ni Gigi nga gipada ni An nga best friend ni Gigi. Si An in town ang nangugat pagpada sa suwat. Pangutana, Doktora, adun na ba'y katungod ang kalib-in ni Gigi sa bata? Ang tubag wala. Kay kanang bata illegitimate man. Maigo man gud ni si Gigi og pinaangkan.
busa kanang bata, kang Gigi rang anak, suma sa balaod. Suma sa balaod, kanang iyang kalibin, way labot sa bata. Maugid na ang pamahayag sa balaod. Apasumpay pangutana, ang anak ra ba ni Gigi, doktora, naggamit sa bansago ni Gigi? Mao man ni gikalagutan sa iyang kalibin. Ang tubag, insakto ang hukom ni Gigi nga ang bata naggamit sa bansago ni Gigi. Haron ang bata way problema pag-eskwela, walay problema sa pag-graduate, walay problema sa panarbaho, walay problema kung ang bata magminyo na. Kay insakto man ang hukom ni Gigi, kay kalibin raman niya ang maong amahan, dili matarong, nga ang bansagon sa amahan mo'y ipagamit sa bata. Insakto ang hukom ni Gigi, nga ang iyang bansagon mo'y gipada niya sa iyang anak. Doktora, ang bata karon naggamit sa bansagon ni Gigi. Ang labad karon kay kining iyang boyfriend dili siya tugutan nga makigbuwag o kaha mulakaw. Ang tubag matuman gyud ang tinguha ni Gigi paglakaw o kaha pagsibat. Kay walay ayo kanang mga tawo nga iyang gikaipunan. Iyang amahan mo dagmal, iyang inahan mo yaw-yaw, iyang boyfriend mo dagmal. Unsa may kapuslanan sa pakig-ipon aning mga tawhana nga wa may maani si Gigi gawas sa sakit o pagmahay. Maayo pa nga magpalayo si Gigi sa iyang boyfriend o sa iyang mga ginikanan. Matigayon pa siguro ni Gigi. Ikatulong pangutana, doktora, doon na ba'y gahom ang ginikanan ni Gigi sa pagdagmal kaniya? Ang tubag, wala na. Kay 25 anyos na si Gigi, dili na siya minor. Makihan na niya ang iyang amahan, nganong gibunalan siyang martilyo sa iyang dungan-dungan. That is serious physical injury. Naara ba tayo special balaod, anak? Nga ang ginikanan, dili kayano-yanog dapat sa ilang mga anak. Apasumpay pangutana. Kining tindahan ba, doktora, giang ko na siyang inahan nga wa na ko nilabot si Gigi. Tinuod ba? Ang tubag di ay? Kanang tindahan para personal property ka na ni Gigi. Why makahilabot ni ana? Iyang ginikanan, iyang boyfriend, wala. Siya ra gyud. Kay giisip man na siyang para personal. Nganong giisip nga para personal? Sweldo ka na ni Gigi nga iyang gi-invest og sari-sari store. Kanang pahaba siyang inahan nga kuno kay minyo na Gigi, wa na siya labot sa sari-sari store. Di na mao. Kabuwa lang baan ang inahan ni Gigi. Pertira ba gid nang makayaw-yaw, murag jog. Ang pong ba, murag nagpatay og bitin kanang inahan ni Gigi. Ngilad og ba. Maglanog-lanog rabag mga saba siyang Gigi. Mura bitaw si Gigi iyang ulipon. Ang amahan, grabe, kay bunal yun, martilyo yun. Ang inahan, grabe po, kay verbal abuse, nga grabe, di makaog iro ang iyang kasaba ni Gigi. Maayo ginang maginikana nag-ikiha, oy. Ang amahan, ikihag serious physical injury. Ang inahan, ikihag slander. Serious physical injury, ano man nakabuhan? Sa presohan? Slander? Unong pod kabuhan. Uy, batasan yung mga ginikana, manday mag sa pupo unta silang anak kay gipaangkan na. Yan ning kamot pagbuhat og sari-sari store aron na ay makuot-kuot palit og bugas og sudan. Dagmalan pa unsa may lang na silang anak. Way balatian, way kasing-kasing, dili sakitan. Kuanggul man ining mga ginikana na. Unsaon ban paghusay doktora kining tindahan ay iparehistro na sa sa DTI, Department of Trade and Industry. Naaman ani resibo pag matuod kinsang tindahan na ipalista na dito ni JJ. Aron og unsaay ipakita niya ng iyang record sa DTI mura man nagsidula ba sa tindahan kinsa gitag iya. Aron di na magpahaba ng iyang inahan nga
Wa na ko nilabot si Gigi kay dalaga pa to ang pagmugna sa sari-sari store nga sweldo baya ni Gigi ang gipuhunan. Nya karon ko no kay si Gigi nanganak na og naanay boyfriend, wa na ko nilabot. Diin man siya nang balaod do na. Diin man siya kadungog ana. Labad gining iyang inahan, labad pag ginang iyang amahan. Doktora, karon magpunay ra ba si Gigi og ulipong niya labad yang ulo. Side effect na ba ni sa pagbunal siyang amahan siyang tampihak? Ang tubag yes, ma'am. Brain damage town ka na. Di abagod martilyo mga igsuon. Ibunal sa imong tampihak, may gani kay wa mabuak ang tampihak. Pero nauyog ito ang utok. Busa magpunay labad ang ulo kini ni Gigi karon lipong pagyud. Haskang hasulang amahan na oy. Maayo ging ikiha. Kay for life ra ba ning labad-labad ni Gigi? This is a permanent damage because this is brain damage. Dili kaniyano nga sakit. Ug kining sakita minugna og tao. Ug iya pa jung amahan ang nagmugna sa maong suliran sa utok. Brain damage kini. Doktora, ako ning hangyo nimo si Anan. Tigkaon jud ko bugas nga hilaw. Ang ako mang kadlukan doktora kay nagpatutoy ko sa akong anak. Wa bay kalambigitan ang babae nga magpatutoy siyang anak og magpunay kaon og bugas nga hilaw. Ang tubag wa baya. Kay ngano man ang pan gikan baya na sa rice kanang saan eh? Kaharina ba? Walay kalambigitan. Og lamian jud ka nang imong bugas, sige lang kaon lang diya. Pareha ra man na siya og kining mag-harvest bitaw kag rice unya imong kaonon tong rice nga kuan bag-o. Oy kaso na sige lang diha imo basta ganahan ka mo kaon na ng bugas kaon lang dili na makaapektar sa bata kay carbohydrates man in taon ka ng bugas mura man nagharina. Lami manggod ang bugas labi pag bag-ong ginaling kay humot kaayo. So padayon anang imong kaon og bugas an-an kay di na makaapektar sa bata. Ayag tuo nga makabitok na di na tinuod. Akong pamahayag. Una, ang ginikanan ni Gigi hopeless. Ang amahan mo dagmal, ang inahan mo kasaba. Ikaw si Gigi baan, an-an si Gigi emancipated na siya. Ngano man nakabato na mag-boyfriend, kalib-in og 25 na sabi ang edad. Wa nay katungod ang iyang ginikanan pagdagmal niya. Ikaduha, mudangop si Gigi og mga balay sa mga madre. Pananglit sa SOS na sa Lamban. Naasay gasa sa gugma diha kang Cardinal Bidal sa may Ayala. Sulayan og pagpasilong didto. Ug mudawat ba sila ni Gigi. Ikatulo, doon na sabtay SOS Village sa may Talamban. Pwede sab og magpasilong dito kay kana kang Cardinal Rosales, kang anhing Cardinal Rosales. Mo apply dito. Ikaapat, ang DSWD diha sa Misamis Occidental, diha gid mismo sa Calamba, makatabang ni Gigi. Bahin sa pagpangitag trabaho o kaha pagbuhi sa iyang anak nga ibilin didto. Ikalima, kanang iyang pagpuneg labad sa ulo, ipatanaw na ka nag-neurosurgeon diha sa Cagayan de Oro City. Wa may dako nga hospital sa Misamis Occidental. Walay dako nga nakaadto man ko aning Calamba. Labyan man nimo inikparong nimo Zamboanga del Norte. Pag adto na ko sa Dakak, agi man kami ani taas man ning daan gikan sa Cagayan de Oro, lahos gyud sa Dakak. Way hunong ang travel. Nakaagi na ko aning Calamba, Misamis Occidental. Walay dako ng hospital diha. Ikaunom, ing nagyod si Gigi, biyaan ang boyfriend. Biyaan ang ginikanan. Manikay-sikay gud siya iyang kaugalingong panginabuhi.
panginabuhi ug kabuhian aron sa hingpit mahaw-a siya sa mga pating nga mga ginikanan ug sa pating nga boyfriend nga walay pulos. Ingna si Gigi try nga makakita siya iyang kaugalingong independence karon nga 25 anyos na siya. An salamat sa imong sutampo. Migsun salamat sa pagtubay sa tulumanon hangtod sa sunod sugilanon. Dinhi gyapon sa kining akong suliran gikan sa RMN Sibug Stasyon DYHP. Tatak RMN. Daghang salamat.